ko sa imong pako tabunit ko sa gamhanan kamo kung muhampak man ang mga balon, kung may bagyo man kauban ka, amahang hari labaw ka sa tanan, kanunay ikaw ang aking Diyos. Pahulay ko sa kang Kristo lang, gamhanan siya, takus ka sa ligan, kung muhampak man ang mga balon, kung may bagyo man kauban ka, amahang hari labaw ka sa tanan, kanunay ikaw ang aking Diyos, kanunay ikaw ang aking Diyos. So yes guys, no, sayon na kaya nga tong chords, no, dili na to gikuha sa C major, C tapos B, A minor, D minor, C, G. Chorus, kung muhampak F man ang mga G, balud C, kung may bagyo man F, kauban ka, A minor, amahang hari F, labaw ka sa C, nan, kanunay ikaw F ang A, G, kung Diyos. So ato lang hinumduman guys, no, nga sa tong kinabuhi, kung maabot man ang mga problema o mga pagsulay, no, ato lang hinumduman, no, di nato kalimutan nga adunay Dios nga nakig-uban nga ni kanato, no, usay makaingon ta nga murag madaog na gyud ta sa mga problema, sa mga hampak sa mga pagsulay, sa mga hampak sa kawaladon o bisan unsang klase nga mahinungdan usahay nga mawad ang tagpaglaom. Apan ang pulong sa Dios mga igsoon, no, nagadasig nga magkinaunsa man ang kalibutan, no, padayon ta nga mosalig dinha sa tong nga Dios, kay siya lamang ang atong bugtong nga paglaom, no. Jesus Christ the same yesterday, today and forever, no. Kung sa unang panahon ninggamit siya og mga milagro nga aron nga ang mga katawan sa Ginoo naluwas sa mga in any situation sa kinabuhi nyo, unsa pa karon, no, nga ang Dios nato never siya nga mausab, never siyang magbago sa matag usa nato kamang kinabuhi. Og salamat kay guys sa inyong pagtanaw sa akong video, og kung ginganahan mo ani, please subscribe and click the bell button para always tang updated sa mabot panako nga video. God bless kanatong tanan.